Adunay usa ka bata nga nagtindog daplin sa grabe katinaw nga suba. Pag-aksyon gyud og ngit-ngit pagsalop sa maong adlaw, nakita niya sa tubig ang grabe kanindot nga reflection sa moon. Moto nga nalingaw siya tan-aw sa pila ka mga minuto apan gibinuangan sa iyang barkada. Gilabayan og bato ang maong tubig, nasasaw kini og nalubog. Moto nasuko siya sa iyang barkada iyang gikasab-an apan gikataw-an siya sa iyang barkada og niingon, ayaw pagsalig sa tubig. Look upward and you will see the real beauty of the moon. Sometimes in life, ang atong mga plano o purpose sa kinabuhi malubog, ang ato nga hope mawala, ang ato mga dreams malabo na kayong makabot. Apan ayaw pagtanaw sa ubos o sa palibot. Look upward and focus to God. Karon sugato nato ang bag-ong tuig. Wala ta kabalo kung unsa ang moabot and what this 2025 may bring us. But no matter what, ayaw kalimot paghangad sa ibabaw. Look upward and focus to God and everything will be alright. Happy New Year 2025!